Mayor sa Dakbayan sa Cebu mi awhag sa Ikatulo'ng telecommunication company nga mopatindog sa laing cell site sa lugar nga layo sa daghang mga nanimuyo. Kini ang report ni Femery Dumabo. Angay mosunod sa mga rekisitos ang Ikatulo'ng telecommunication company sa ilang pagpatindog sa cell site. Sama na lang sa pagkuha og environmental impact o pagpaminaw sa sentimiento sa posibleng mapektuhang mga mulupyo. Kini ang gibutyag ni Cebu City Mayor Edgardo Labella sa GMA-RTV Balitang Bisdak. Kagahapon, gihimo na ang unang public hearing sa mga mulupyo sa Sitio Calvary, Barangay Apas. Diin tinguha unta si Ikatulo'ng nga telco nga butangan sa ilang cell site. Apan dako gihapong supak ang mga residente sa dapit tungod sa kahadlok nga makadaot kini sa ilang panlawas. If these requirements are complied with and there will be no hassle or challenges to be raised by the residents, then there's no problem. They can put up the cell site. Tanyag ni Labella ngadto sa telco sa pagsubay sa bukirang bahin sa Dakbayan sa Cebu nga way nanimuyo. Iyang gilagway nga 75% sa bukirang bahin sa syudad minus ang mga residente ikumpara sa 25% nga urban areas sama sa Barangay Apas nga tapad-tapad na halos ang mga panimay. Basta daghan kaayo nga mga barangays sa Dakbayan sa Cebu. They can make a research, they can go up there and find out which barangays are not so densely populated. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.